Sometimes we fall in love with the wrong person. Kanagay makaana ka sa imong self na kaya ngano na in love mo yung taon ko ani niya nabuta man siguro ko. Sus di na ra ba pwede mauli bay para malikayan ang sakit sa dughan ug labad sa ulo. Here's 10 types of uyab na angay likayan. Number 1, ex sa imong close friend. Bisag unsaon og bali-bali bay, bati jud kayo bay basta uyabon nimo ang ex sa imong close friend. Awkward basta nang awkward. Pangita nga laglain, oy, basin makadaot pa sa inyong relationship sa imong close friend. Naa man jud mga feelings good na di gid mawala ba? Likay na lang, iwas heartache ba? Number 2, baby boys o baby girls. Dili sa edad akong pasabot ang batasan. Naa jud mga tao na dili pa ready sa relationship. Kanang duwa ra ilaha ba? Kita pod maatraktag mga tao na inana, thinking na mausab nato sila. Ang mahitabo bay muro na kag mama o papa, sige la kag pangasaba. Ikaw pa'y mo gasto kay walay trabaho. Pak, sugar mommy o sugar daddy lang, besh. Don't go into a relationship if your goal is to change the person. Dili gina siya ma-work by. Number 3, naay sabit. As obvious as it sounds, daghan kay tao ganahan og nay sabit. Some of them para nila challenge na siya. Bay, kung kana imong gusto bay, pag-expect na lang na masakitan jud ka. Kay the moment na makakita na siya mas labaw pa nimo, biyaan na jud ka ana niya. Mahog na magunag-hobby sa usa ka tawo, basta permi na lang inana, ilis-ilis. Bay, maluoy ka sa imong self. Daghan pa diha na walay sabit. Number 4, walay sense of humor. Look for someone na makasmile nimo. I'm not saying pangita o clown. Makasmile imong heart ba? Miserable magud ang kinabuhi pag dili ta mo smile. Number 5, flirtatious. Naa jud mga tao na medyo igaton buyag, mao na ilang talent bay. Naa say mga tao pag mauyab nimo, dili na sila flirtatious, pero bay pag dating pagani mo, sige siya glingi sa iyang makita na babae o lalaki, daga na bay, dako kay ng red flag, labad kay na sa ulo. Napa ko'y 5 more na uyab na angay likayan, but if you like this video, please subscribe on my YouTube channel. Number 6, pessimistic. Tanan butang bati para nila. Ilang adlaw bati, ilang silingan bati, ilang trabaho bati, ilang naong bati, sige rag mugot, tanan na lang bati. Kanina mga type good, manguyab pa, dili nila ipakita ilang batasan, pinasmiling pa, pinafriendly, pero pag dating na, manggawas na ganinang mga negative vibes bay, ayaw na dayon na. Basta tanaw nimo tanan butang bati para nila, likayin na lang. I-drain mga kaanak nila, maapil ka kabati. Kamu na duha bati og naw, kay sige ra magmugot. Makatakot magunang pessimistic na tao gud. Number 7, over-jealous, murag NBI. Okay ra man na bay magselos ta ginagmay. Normal ra man siya, pero pag basubraan gani, bati na jud kayo. Igsugod magud sa relationship, man ka, hala, ilaban niya sa ako, oy. Bantayan man jud tarong. Cute kay siya magselos, ganahan kay ko. Pero pag mga overjealous na tao bay, magkadugay anak mura na nag-NBI, i-monitor na tanan, imong cellphone, imong lakaw, imong silingan, unsa imong imnon. Wala na kay privacy ba? Miski couple need magunag personal space, kana sila mo overbound na sila. Pati gud ang pamilya, silusa na gud, i-isolate ka na nila sa tanan imong friends o family para masolo ka nila ba? Kung labi ka sa tao bay, i-accept na nila imong friends o imong family, dili isolate ka. Number 8, dummy. Dili tanan bay pareha og intelligence, pero if igtan-aw nimo sa potential partner, ubos ganay kayo ang intelligence level, likayin na lang, luoy magud kaayo siya ug ikaw, kay dili gid mo magkasinabot. Mura ra kag manager na sige ra kag mandar sa iyang buhaton. Look for someone na pareha nimo og intelligence level para magkasinabot yun mo ba. Number 9, tao na dili mo appreciate nimo. Naa jud mga tao bay na lisod kayo i-please. Miski unsa pa imong buhaton, miski unsa pa kakagwapa or kagwapo, ipa-feel na nila na kulang jud ka. By you are beautiful. You are worthy of a praise. Ayaw settle sa someone na maka-feel ka na dili ka enough. You deserve more than that. Number 10, manipulator. Kani mga tawhan na bay, grabe ni sila ka-insecure. Maunang ganahan kay sila control, i-manipulate ka ana nila. Pagbantay sa mga signs, nag-manipulate na ka. I will discuss it in the near future, mga signs na gi-manipulate ka sa tao. Patagaan tigag example today. Mugamit na sila og hot and cold method. Unsa man adong pons. For example, today, feel kay nimo na sweet kay imong paris. Grabe jud kayo kalabing. Extra special kay imong feeling ba? Unya, kung naa sila gusto na dili nimo mahatag, mu-cold na sila bay. Mas bugnaw pa sa iskindi sa inyong silingan.
Maunay hot and cold method para makuha lang yun ilang gusto. Lisod na ba? Kay true love gani, dili nimo i-punish imong pares. Uy, luoy sa gayo ka. Ayaw pa-manipulate og tao. Basta relationship gani, hatagay, give and take. Dili lang permi ikaw sayop, siya permi sakto. And that's it. That's my list of 10 uyab na dapat jud likayan. Ayaw na lang mag-interbay, sakit sa dughan. I am Dong Pons and this is Choy Tabay.